si ngalan na to? Marisa Marisa Banyes. Banyes. Marisa, alam nimo, no, so gibati nimo na nahitabo ang pagpanamastama sa simbahan. Nasakitan yun ko. Sakit yung kaesta na siyang gibuhat. Dili na mo madawat yung gibuhat kay usa ka pa mawala ang simbahan masirado tungod niya. Usa ka tawo nakasa kami tanan na apil. Dayon, Kada adlaw gud mi muari diri para lang mag-ablian ning simbahan ug sa Divine Mercy. Kada buntag sayo kay dana na mag-ampo karon mingaw na jud kaayo. Kay sirado naman. Wala na makaari. Gusto mo ari sila pero wala sila mahimo. Kay sirado. Gusto may himo ninyo ron. mag-ampo na lang mi mag-chaplet kay okay pa man diri sa Divine Mercy. Ari na lang mi permi mag-ampo. Chaplet. Sa inyo, daan pa may pagtumon sa katong babae nga nagpanamastama sa simbahan. Mura mig nasuko niya pero ato na lang pasayloon kay wa man siya kay bawas sing gibuhat. Insakto na. Pero dili na unta niya buhaton pag-usab kay Wala na untay mo panamastama. manamastamas ug lain. After yun, yung pagtulunan nga bantayan gud yung simbahan. Bantayan ginamo. Wa namin gayon manggod tong misa. Misa man tong nga time di na mo bantayan kay kami magigabantay din sa simbahan. Then katong time kay misa man. Mao to nga wa mi kabantay nga naa din nagbinuang sa among sud sa simbahan. Oo. Sakit jud kay naa jud mi puyo diri kay diri kami na mo nang limpyo, kami nag-maintenance aning simbahan ug sa Divine Mercy. Sakit ka sa among buot nga namingaw, nagkalit. Kay tourist spot ba ni dagang kay musuroy din ni napita dagang mga lagyong mga lugar na karon wala na mingaw. So, unsay pipabot nimo nga mensahe sa simbahan? Gusto na mong mabalik dayon sa kamingaw sa sayo buntag nga among matamig sayo magsakripisyo mig sayo para lang mga ri mamati mi sa mensahe sa Ginoo. So anda mo ang sakripisyo, penitensya. Anda mi para maabli og balik. Sa tingalan nimo, Marisa Banyes. Marisa Banyes. Sir, sa ngalan na to, sir? Si Engineer Ronnie Donor. Engineer Ronix. Engineer, isip usa ka matuod diri sa Jimenez no unsay reaksyon nimo sa pag nahitabo mo karon? Mauli gini mo among gikakuanan ni karon sa among simbahan kining nahitabo sa kuan pagpanluwa aning usa ka vlogger. Mog kami diri na kugyo mi kayo karon kay ang among mga pagtulunan diri sa simbahan karon murag na nawala ning among pag-anhi sa simbahan, ang among kuan sa pagsimba diri. Ang among panahon kinasarado manggod. Mo na hinungdan karon nga kami halos na diri karon gusto mi makiguban diri sa kuan sa among obispo. Aron nga kung mahimo manggaling mabot ang time tingali nga hatagan og higayuna nga ipabalik na pagpaupin ang simbahan. Aron nga kami makapadayon gyapon sa among mga nadalaw nga mga kuan pambuhat sa pagtulunan sa simbahan. Karon pag yun na po ni na dunggan sir adto lang last Sunday no kay may simba ko mga fourth mass. Sa pagkahuman sa ikatulong misa ni siya nahitabo ning maong kuan viral nga gihimo ani. Sa akong na sa dunggan lang sir nga ang uban nga nasuloy nga wag hapit naman tingali mahuman ang magnahuman ang misa gihimo niya ang kuan yang paghimo sa content wag dito lapit sa tunga-tunga. Kita ka sa video gyud. Nakita sir. Ako nakita gyud ang kuan video na nga wag nay nagsulti kamulong video nga nganong yun siya nga nganong luwa. May akong nadunggan. Ambot lang kakawang edited baka ato nga video dili ba. Sa nakadungog ko nga naa sa video nga na misulti nga nganong miluwa man. Ano ba kay kasakit sa mihimo ug namastama sa simbahan? Hinoon kanang ilang paghimo na yan ang kuan kanang pagpanamastamas niya yon dili man siya Katoliko. Hinoon siya sa akong nadunggan nga estudyante pud siya diri sa St. John the Baptist Church una. Kay diri nadunggan ako nga magtutudlo nga misulti nga kini siya usa ka estudyante diri sa kuan St. John the Baptist Church. Pagkakaron
ang iyang relihiyon murag lahi na ang iyang relihiyon dili na Katoliko. So unsay ang yun mo sa simbahan? Ang akong ihanyo lang sa tanan karon nga magampo lang tano, magiusa lang kita tanan nga muambit ta niining atong kuan karon kining hitabo sa atong simbahan. Atong pangayoon lang sa Ginoo nga tagaan ang tag maayong kuan ani unsa ka ni ang kuan na mabot nato nga maayong pagtulunan atong tanan nga basig ang leksyon baka ani para nato nga dili kita magpakuan lang kung unsay mga pangito simbahan kinahanglan nato yung madlungon kung may mga makita nato nga mga daotang lihok nga sukwahi na sa gibutan sa simbahan. Angay nato silang pahimangnuan nga dili angay nila buhaton sa loob sa simbahan. Sila, salamat kayo. Sige, salamat kayo.